Artinya sepan lang sa emosyon. Nga ang kamatayon mauman ang panagbulag sa lawas o kalag. Ang kalag awang lawas madugta o madunot o mubalik ngadto sa abog. O ang kalag mupaulo ngadto sa iyang magbubuhat na mawang atong Diyos o pagkahukman kini sa Diyos. Hebreos 9, versikulo 26. Human sa kamatayon, pagkahukman sa Diyos kini sa Diyos. O kana wala kitay mengunta wala accepted nato tanan no mabatanhon bata tigulang batanhon no hangtong kitang tanan mo agi kayo kita nganang kita to kamatayon ni Jesus kay ang bukti kay ang tibok kay ang sala gitulot sa kalibutan ug ang bukti sa mahong sala mao man ang kamatayon. Ato ang basa diya sa Roma 5, versikulo 22, Kama 3, versikulo 23. Nga ang tanang tao na kasala, ugang bukti sa mong sala, mauman ang kamatayon. Matulpa sa itong Ginoo, pangandam ka mo. Kay basin mo abot ang takna, na wala lamang milyo gahuma, ug mo abot ang anak sa tao. Ang pangutan ng mga igsoon, nangandam bata? No? Nangandam bata mga igsoon sa ato ang kamatayon? Kay wala may exempted ni ining kamatayon. No? Doon ako ay kaubas sa trabaho ko ni Adso, 22 pa edad, bata ba kayo? Yan ang Sabado sa hapon mga igsoon. Abtik pa kayo? Libo kayo pa? Trabaho dili, trabaho dito. Pan, nahibulong ni. Nga pagkalunis mga igsoon, gibalita na lang, ang anong nabalitaan, na namatay na di ay ang mahong banana. Pagkabibig ko sa gabi, may tabo. Nasyak ni. Na, tapos kung pa itong pagka sa bando, walay sakit ka di ba minaw ang mahong banana. Apan, nga nung di ko namatay na. Mura ang maigsuon, nag-iingon sa ang Ginoo, pangandam ka mo. Tungkol kay wa ka mong masayon sa takna sa itong kamatayon. Ang kamatayon raw sa magkawatan, na mutungha lamang o ang ating dahuma. Muna, ang pamuta na karon, nangandam bata. Huwag may munta o pagpangandam, diyang sa tawhanon na panglantaw, musoday na to ang itawag na to o insurance. No? Insurance, St. Peter ba? Mangandang takay para sa atong kuhan. No? Apan doon ay sa pinaka-importanting insurance na atong inahanglang andamon. Unsa man ang insurance sa mga ito? Ang insurance sa kaluwasan. Muna na atong may atakaroon din ng mga ito ng gala. Nga, naminaw ta sa pulong sa Diyos. Sa mga atong ma-encounter niya sa atong mga sinatian sa Diyos ni Jesus. Nga gipaambit sa atong mga kaisunan. Nga nasakaliad ko sa taka may ngunta bati o binuhatan. No? Palahubo, sugarol, unya, usap na siya, mahimabay. Apan, karoon niya tayo ni, naminaw sa pulong sa Diyos. So, saray na son, gusto ta na magbago sa itong kinabuhi. Mubalik sa Diyos sa ulit paglangit. Matupa sa itong ni Propeta Sira, anak, balik sa Diyos, ayaw paglangan. Ayaw, dugay-dugay, ayaw ma-uma. Kaya basit kaabdan ka sa silot sa kasuko sa Diyos o mahiagong ka sa silot sa kamatayo. At umasahan niya sa Sira, 5 verse 27. Yang Diyos na ingon, yang sa 2 Chronicles 7 verse 14, if my people who were called by my name shall humble themselves and pray, shall seek my face and turn from their wicked ways, I will hear them from heaven and heal their land. Katong ako ang mga katauhan na dyan, itawag sa pangalan, magpaupos sa ako atubangan o magampo siya. Dunggong ko ang iyang pagampo o ayuhon ko ang iyang mapagbago. Natong paambit sa itong kaitunan sa kaitunan kaganiha nga
sa diha ang iyang anak nga ana sakit, no? Nga wa gyud siya kwarta, wala siya makuot sa buhos sa tungod kay tungod sa bukas sa kabus, apan nagasalig sa Dios. Ang Dios ni ingon, ang mukpaubos sa akong atubangan ug mangita sa akong dagway. Subagun ako ang iyang mayamuk-muk og ayuhon ni Dios. Kadiya sa Ezekiel 12:25, niingon ang Dios, ako si Yahweh, ang atong ipamulong tumanon ko gayon. So, ito pa, walay pulong ang Dios na dili kayo niya matuman ng Dios. Kita isip tao ng Isun, sa unsa pa nato ka kakusgan, sa unsa pa nato ka dunahan, doon na gayon kita'y mga panaad na dili nato matuman. Doon na kita'y but, gusto nga kaputon o ipanaad na ito sa itong mga isuna. Kapan doon na gayon mga butang na dili nato matuman. Kapan sa Dios, walay imposible na sa isang sumayon. Kung kaya Diyos siya, gamhanan siya. O walay butang na dili niya mahimo. So, unsaon man nato pagpaningkamo, unsaon man nato pagpangandam mga isyon, unsa man ang pagtikang sa angang paingon ngadto sa kaluwasan, unsaon man nato pagpangandam. Una, mao nga mutungo kita nga adunay Dios. Mutong ang gingon ni Kapitan kaganiha nga salig sa Dios o pagtuo sa Dios. O gingon po ni Brad nga salig ayaw pagduha. Pulos biblikal ang inang ipangsulti mga ito. Namatid pa sa atong Ginoo, ang Diyos na ang tao na dili muto ang Diyos, buang-buang tanong tao na gawin. Ito mabasa diha sa Salmo 14:1, na ang tao na wak mo ila Diyos, buang tanong tao na gawin. Ang silutan sa Diyos, 1 Corinto 16:11. Sumunan nga ang unang atang, ang makabot na ito ang kaluwasan. Urat insurance na mao ang kaluwasan ng Diyos. Mao ang tag-ila na dunay Diyos. Tungkol sila kong gugma sa Diyos, ipadala niya ang iyang bugtong anak alang ka natin. Si Kristo na Diyos nag-exister before sa mga butang ninyong kalibutana, nagpakatao siya aron o alang sa atong kaluwasan. Muna nga kinahanglan kita ngamuto nga kita pinaagi diha sa krus na matay ni Kristo, kita gayon muto o musalig kanina. Matumpas sa Sirat 2:8, salig sa Dios sa walay pagduha-duha. Ito yung ginoon ni Brad Taginia, na salig sa Dios ayaw pagduha-duha. Sa panipidro ba, na milakaw sa tubig, apan inagduha-duha man, naundod. Usahay baya sa ato ang pagpangalagan sa Dios? Kung maka sugat na ganit ang mga pagsuway, no? Usahay maluya ta. Balik nga kayo ta, makalimot nga doon na dahil tayo Diyos na gila. Doon na tayo Diyos na gisaling dyan. Makalimot ah, usahay. Sabi ni Pedro ba, na milakaw sa tubig, na kalakaw na unta, apat kinagduha-duha man, na unlod. Mopo na kita usahay kung mangalagad ka, mangalagad ka sa Diyos sa walay pagduha-duha. Kung hindi, lahutay kita, lahus sa kinapuntingan. Kimatod pa din ha sa Siraklos, uno paingon sa size, anak, kung mangalagad ka sa Ginoo, pagbantay, kay sulayan ka sa Diyos. Kung kay susihon man sa Diyos, ang imong kasing-kasing, kung unsa ka, katiunay nga mo alagad din niya, unsa ka, daway mo, muserve na ito niya, kung mula hukay ka ba? Apa nagingon din ha sa 5:6, lahutay gayon, hangtod sa katapusan. No? So muna, nga ang unang pag-anang sa pagtikang na Diyos kaluwasan, mao ang mutuo kita. Nga adunay Diyos, o musalig sa Diyos sa walay pagduha-duha.
Ikatulang ang diha sa kaluwasan mga igsoon, mao ang paghinulsul sa atong mga kasalanan na atong mga nahimo kaniadto atong nang kinulsulan. O magpabunyag siya. Tumasa diha sa kwan, diha sa buhat, doon, bisikulong atong nahimso. Na pagkinulsul ka mo sa inyong mga sala, o pagpabunyag ka mo, pagpasakot din na sa pagtulungan sa atong Ginoo. Kaya na, ang atong kaluwasan ng mga igsoon, wala lamang maumot niya sa pagtuo. Usahay, ang atong pangunahuna, matupas, no? Makaingon ta, ah, pagtuo ang mga ibad, maluwas na ta, John 3:16. Katulik, pero usahay, katulik ko ta, na mga binunyagan ba? Kapag usahay, ang atuang mga baruganan o mga pangunahuna, daw sama na dili katulik ko. No? Kay salain sipta na ko kaniadto, kay dili mo ko katulik ko kaniadto, no? Bornagin mo ko kaniadto sa balista. Ang among baruganan in terms of kaluwasan is pagtuo ra gyud. No? Wala na'y mayo pa mga buhat, wala na'y gamit, dili pagtuo na. Apan, ang baruganan sa simbahan katuliko, wak mapriso din ha sa pagtuo lang. Huwag kiniyan si Kristo, kung nahigog mga anako, tumana ang atong mga tuto. At umbasa din ha, sa Juan 14, versikulo 15. O sa Juan 8, versikulo 31, ningon ang Ginoo, o ikaw mga lalag katanako, tumana ang atong mga tuto. O kibalinin niyo ang kapaduran, huwag ang kapaduran mo ipaghatag ka ninyo kagawasan. Juan 8:31. Na kung sa Latin pa, et cogusites veritatem et veritas liberabit Dios. Well, my soul nga, wala lamang mapriso ginak sa pagkuri. Kundi liisap ang pangamaayong buhat mga binuhatan na ato ang pag-gawin yun. Unya sa ikatulo mo ang pagsunod sa kabubuin sa Diyos. Pagtuman sa mga kasuguan. Ang ato ng Diyos kayo niya, diya sa Juan 14, versikulo 15, ningon ang Ginoo, kung tinood ka na igugma ka na ako, tumana na akong mga suko. Kung sa may suko sa itong Ginoo sa Kristo, no? Kapag yung igugma ay ka mo sa usap ko siya. Pahura ang iyong ilahan. Ang iyong gilikanan at iyong amahan. Usahay, ang itong mga kapangkanunan, no? Usap kayo mo, suki ba sa gilikanan? Apan usahay, usap, naapod ang ito ang isip mga dagko, mga hamto, ani apod ang itong pagkamarites? No? Libak dere, libak dito, no? Apan, asa man ang gugman na na? Ang atong Ginoong Hesus Kristo, nagsuko ka na ito, dapat hinigog, maay ka mo sa usap ko siya. No? Kalabang, doon na ba'y pagpanag-ambitay sa mga grasya, pag inabangay ang Hesus. Kaya sa Juan, Juan 4, versikulo 8, ang Diyos gugmaman. Nga nga ito ang Diyos, di mong sumbanan dahil itong pag-inaboy ni Kristo ano, mauman si Kristo. Sumula si Kristo na sa inyo, pag-inigod, makay ka mo sa usap ko siya. O tahura ninyo ang inyo ang mga binigyan. O isang niya huwag maayong balita ang atis sa mga katawan. Ang ibang hindi ang mga kumusa. Sumula, nga ang pagtuo na nagabuhat, pinaagi sa gugma. Ito pa naman si Pablo, diyan sa Galacia 5, versikulo 6, nga ang pagtuo na nagabuhat, pinaagi kayo sa gugma. So, pero iso, hindi na pagtuo lang. Hindi na ausap ang buhat, pinaagi sa gugma. Nga diyan sa 1 Corinto 13, versikulo 13, ang Diyos na Ginoon, ang pagtuo, paglaong ng gugma. Huwag ang labaw ninyo, maor ang gugma. Kaya tungod sa gugma, ang Diyos, padala niya niyang bugtong anak. Gamaw ka na ang atong Ginoong si Kristo. Unya, yung kalimama ang pag
pasakop diha sa matuod na simbahan. Dili kalimod mga isuod bay kala nganiling mao panahuna daghan na gyud nga mga simbahan, mga sikta nga namukho mga isuod dunay si Adventist, dunay si Kristo or aruban pa mga Sabadista or mga born again Christians. But unsa ang mga to pag-identify sa matuod nga simbahan? Unsa ang mga to pag-ina? Nga tining mao simbahan na mao gyud ni ang tinuod nga simbahan. Bueno mga isuod, diadtong dili pa ko katulik ko ba? Kay Sabadista man ko kaniadto. Na literal na himo ko born again. Nga medito dito ko pag yon na himo ko jugo sabat na unta saksi ni Huba. No? So nagbalhin-balhin ko mga lain tinuhan ba? In search of the truth, tumong sa gid ang tinuod nga simbahan. Panunsa man ang matuod nga simbahan na akong nadiskubrihan ng Isuon. Mao ang simbahan katulik ko. Kaya nakaingon man ko na ang simbahan katulik ko mao di ay ang tinuod nga simbahan na gitukod ni Kristo. Nga sa Mateo 16:18, huwag man ang hilang libi na. No, huwag na minun niya, may tukurong ko ang akong simbahan katulik ko. Wala yun. Kundi, tukurong ko ang akong simbahan. But, how would I determine? Doon sa nakupag ila. Ganyan din ha, sa Daniel 2:44, matod pa na ang Diyos mismo ang magtukod sa iyang simbahan. Matod pa ni Daniel, "For the days of his kingdom, God himself will set up a kingdom that shall never be destroyed." Wala pa akong tagna, mga isuod, na tuman din na sa itong Ginoong Hesus Kristo. Sa Mateo 16:18, na Kristo lingon, "Busa ikaw, Pedro, bato, ang ibabaw ni ining bato, matukurong ko ang atong simbahan." Wala na simbahan na, mga isuod, hindi na niya gitukod. Dito niya gitukod sa Jerusalem. Sa Jerusalem niya gitukod ang simbahan na gitukod sa itong Ginoong Hesus Kristo. Apan, ang pangutana, gidawat ba sa mga Hudyo ang simbahan na gitukod ni Kristo? O gidawat ba si Kristo sa mga Hudyo? Di ba wala? Gilotos sa manggani o gipatay? Muna na diha sa San Mateo 21:43, mayroon si Kristo. "Ang paghari sa Diyos, kuhaon ko kaninyo, kung ihatag ko sa laing katawhan." Ang pangutana, kinsa may gitagaan. No? Kay ihatag man ka sa laing katawhan, kinsa man katawhan na ang iyahatagan. Diha sa buhat, sa buhat 23:11, my son. Sa dihang si San Pablo, nagligulingkod ko diha sa gawas ng balay, si Kristo mitukha diha sa iyang kiniran. Huwag ni ingon si Kristo, "Pablo, ayaw kahadlok." Ingon nga nagpamatuod ka anako dinhi sa Jerusalem, pamatuod isad ko dito sa Roma. O gituman ni Pablo ang sugyot sa pagsatong Ginoong sa Kristo, o nagpadala siya suwat ngadto sa taga-Roma. Matugpahan siyang Pablo at sa taga-Roma, usa amo mga taga-Roma, pinawag sa pagkabalaan. Harun maiya sa itong Ginoong sa Kristo, o ang inyong pagtuo, ikasanyaw sa tibuok kalimutan. Hindi ko nagigigikan ang simbahan na gitukod ni Kristo, gikan sa Jerusalem, paingon o Roma, gilawig, ngadto sa Roma, pinaagi kang San Pablo. San Pablo, mawagyay, di mo kahimanan sa Panginoong Hesus Kristo, harap ilugway at iyang simbahan, ngadto sa katawahan. Sa Roma, harap kini mulipa, mutubo, o mulipang, o mulambo ang iyang simbahan. Lagi kang sa Roma, mga isuon, gilawig usap ni San Pablo, ngadto sa Espanya. Ito ba sa liha, sa Roma 15:23-24 nga gisuwatan ni San Pablo ang sa Roma dinon siya, "Ug wati ko din ha sa Roma, usa ako mungadto sa Espanya." Stupa ato ang matrace even di
diha sa Biblia magsuon kung asa padulong ang simbahan magitukod ni Kristo. Gikan sa Roma, sa Jerusalem, gilugway nagto sa Roma, o gikan sa Roma, gilugway nagto sa Espanyo. O nahimong Kristiyanos ang mga Espanyol, pinaagi kang San Pablo. O yung gigamit na kahimanan sa Ginoo, sa atong Ginoo, pagpadagat sa Kristiyanismo din his Pilipinas, mauman si Ferdinand Magellan. O ka na napakikahabiha sa tuwang history, mga iso. No? Napati ka na. Gikan sa Jerusalem, paingon sa Roma. Gikan sa Roma, paingon sa Espanya. Gikan sa Espanya, paingon yung nato sa Tenondres, Pilipinas, mga iso. Nga itong tuwing 1951, nabot si Ferdinand Magellan, kauban na itong pari, mga iso. O dito sa Milanding sa Limasawa Island, o mawag ko ang unang misa din sa Pilipinas ngayon sa mga Kristiyano. Kabot ni Ferdinand Magellan din sa Pilipinas, wakbay laing sinta din sa Pilipinas. Kundi ni Katoliko pa lamang. Ang Katoliko mawag nagpakailap sa Kristiyanismo din sa buwang nasod. Kunya din yun diha sa kung may son, diha sa Isaiah 51, versikulo 4, ang pagdagan, ang dagan sa kasaysayan, gipunan sa Diyos. No? Pagbuhon sa itong Ginoo, ang dagan sa kasaysayan. Kunya, diha sa ho, putso, utso, may son, kung utso, versikulo 8, nag-ingon na ito, basaha ang libro sa kasaysayan. Read the book of history and see. Kung sa may atong mabasa dinha sa mga libro sa mga history books ng ngayon. Sumuna nga nagtukil ko. Dili lamang sa Biblia, kundi apil sa ang libro sa kasaysayan. Ang libro sa mga history books tungod kay ang matugpa ni Apostol San Juan 5, versikulo 30, nga kung suwak patanan ang patulunan ni Kristo, bisan pat ang tibuok kalibutan, dili paigo nakasudlan sa mga pagtulunan. So na nga, duna di ay mga kamatuuran, duna di ay mga pagtulunan sa atong Ginoo, nga wa mahiapil din ha sa Biblia. Muna gingon ni San Pablo din ha sa Old, Dos Tesalonica 2:15, hukti ninyo ang kamatuuran nga ang hitudlo kaninyo, whether by words or by epistles. Na ba, verbal instruction ba? Na wala masuwat, wala mapatik, o wala mahimuit dokumento. Apan sa lain bahin ng Isoon, nahimuan kinig dokumento, pinaagi din na sa mga history books. So, kaday, dili sa'yo, nga mutuki kita o mabasa kita diha sa libro sa libro sa mga history books may son unsa may gitudlo diha sa mga history books may son mga standard references sa World Almanac and the Book of Facts edition 2019 bilingon Roman Catholics traditionally founded by Jesus who named St. Peter the first martyr. So klaro tinaw na ang simbahan Katoliko mao di ay ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Dili di ay katong akong gipasakupan kaniadto nga born again. So dili di ay katong akong gipasakupan kaniadto nga sa Batista. So sa way paglangan ng Isoon, gibalik ko sa simbahan Katoliko. So kaya simbahan Katoliko, mauman ang simbahan nga gitukod sa Ginoong sa Kristo. Sumala sa Matthew 16:18. So klaro tingaw nga magpabilin ta matod pa ni Ani Kristo nga sa atong Ebanghelyo sa Juan 15 bisikulo ano ibe pabilin kamo kanako ug tumana ang akong mga kasuguan gawas mo pabilin kamo kanako dili kamo makahimo pag bungag makapagkatag mga mayong bunga mugi si Kristo mauman ang tuburan sa grasya mo ito. Satu-satu pati ngayon.
dili lang kay dawato nato si Kristo, isip personal Lord and Savior. Dili dawato nato ang tibuok kamatuoran, ang si Kristo o ang simbahan. Kasi Kristo mao man ang ulo sa simbahan, o ang simbahan mao man ang iyang lawas. Karon, o si Kristo lang atong dawaton dili ang lawas. Kung sa may tawag na, mananggal na. No? Mananggal na. Ano naman? Huwag may lawas, ulo naman. No? Sa doba, sa iyo ito naman patulungan sa una, sa born again ako, na dawaton lang si Kristo as your personal Lord and Savior. Si Kristo lang. Apan, wa dawata ang simbahan. Kung dili, kita mga katuliko, atong dawato, ang ulo o ang lawas. Ang ulo na mao si Kristo o ang simbahan na mao'y lawas ni Kristo. Kaya ang simbahan mao'y haligid sa karanan sa kamatuoran. 1 Timoteo 3:15. Yes, sa Efeso 5:23, si Kristo mao ang manluluwas sa iyang lawas. Simbahan na mao'y ang lawas. Ito pa, kinahanglan magpahisakot ta sa matuod na simbahan. Kung ka na simbahan na, huwag na yun ang simbahang katulikuran. Kanang lain mga simbahan, huwag na ilamot. Kaya tinukod na na ikaw. Sa balista mo yun, sa tungunan na ako na pundok na kundusudlan, isa may founder na ito. Ang founder sa balista, si Ellen G. White, Joseph Bates, o si James White. Ari pita sa born again, din yan lumatrace doon sa kadaghan pundok-pundok ng mga born again. Ari po niya sa saksi ni Hoban, tinukod po ni Charles Case Russell dito sa Pittsburgh, Pennsylvania. Kapala simbahan, katuliko, kung din si Kristo yung nagtukod sa simbahan yung kinsa man sa tawhana, kung din niya ditukod ang simbahan, kung kamustaan niya matukod. Kanyang pangutanahan ng Isoon, dili kayo katubag ang alaong siktana. Kung dili si Kristo ang nagtukod sa simbahan katoliko, kinsa mang tawhana, dili niya ditukod o kanusa niya matukod. O asa mabasa sa Biblia or referensya. Kanyang pangutanahan ng Isoon, isa ka na stumbling blocks sa mga dili katoliko. Tungod kay ang ilang pagtulunan na Bible alone, hindi nila magamit. Huwag mapugos sila sa pagtuki sa kasaysayan ng Mayson. Huwag ang kasaysayan ng Mayson, mutugan sa tinuot. Was ang history that is a private truth na napatik din na sa kasaysayan ng Mayson. Naway lang ang simbahan ang ditukod sa atong Ginoong Kristo, kundi ang simbahan katulog more than 2,000 years ago. May buong ta. Aga itong mga kagsuna, nag-celebrate pa 100 years. No? Ago ba na? Nag-celebrate pa, wapag na 100 years. 80 years lang yan eh. Kapan ang simbahan katulog ko, more than 2,000 years old na. Nagbarog din ako, nagpabili niyon, tungod kay ditukod sa Ginoong Kristo. Matagpasa ang Ginoong Kristo, ubanan ko ako sa kanunay, hangtod sa kahangturan. Pag-ibog sa kanunay, walay punto, walay minutong segundo, nanibiyak na itong Ginoong Biyak siyang simbahan. Manangang soon nga, isang sa kinahanglan, aron makabot nato ang kaluwasan, noong nga makapahisakot kita, piha, sa matuod na simbahan na ditukod sa itong Ginoong Kristo. Ikaw na, mao ang pag kinabuhi niya or pag sanglaw sa pulong sa Diyos ng Mayroon. Pagmantala sa Ebanghelyo sa pasakasong Ginoon. Kaya sa San Mateo 28, 19, Mayroon. Ngayon si Kristo upang lakaw ka po sa iyo kalibutan. Pagmantala isang niyaw ang mayong balita. Kung tubuhi sila sa tanahan na kung ditutlo kaninyo. So, mga isuod nga, kinahanglan sa biay. Isip sa kakristohanan, binumiyagan katolikong mga isuod. Ginapit kita sa itong Ginoong Kristo. Pagmantala diha sa tuang pagtuong katoliko. By virtue of baptism and confirmation, yung at ang atong mabasa din na sa Code of the Canon Law, paragraph 2 to 5 o paragraph 2 to 9. Madod pa
By virtue of baptism and confirmation, God Himself sent you to preach the gospel. So sa hap kaday may sun, isip usang kadulyagan katuliko, doon na kakay may unta tulubagon or usaka rule diya sa atong pagtuong katuliko. Nga mao ang pagsangyaw, pagmantala sa ebanghilyo sa atong Ginoo. O kung kikinahanglan, dipin sa iyang imong pagturo. Kudo gakanlo, tutunay na may siya. Paragraph 229. Sumunanga, kita ang mga katulikong nagsuon, hindi sa ato ang community, ato ang iyong nag-practice, no? At ang i-practice ang preaching at the same time apologetics. Para makahimo ta pagsangyaw at the same time makahimo ta pagdipinsa sa atong pagsangyaw. No? Musangyaw sa atong pagtuo at the same time atong madipinsaan ang atong pagtuo. So muna na, doon tayo sa atong community, atong i-practice ang preaching at the same time apologetics. Kung kasi tayong praising o healing mo siya. Ngunit kayo, mo ka na ang ministeryo sa atong Ginoo. Ang pagpingiling sa malautan, ang pag-ayo sa mga sakitol, ang pagsangyaw sa mayong balita, at ang pag-ipinsa ninyo. Ini sa atong community mga iso, we are amay ngunta, all-in-one ta. Complete ta sa atong community. Dili ta malihis sa atong pagtuo tungod kay ang atong pagtuo atong manhisablan sa kahibalo ng Dios. Ang atong pagtuo atong gikapot sandig nato sa atong kahibalo. Matud pa ni Saint Anselm of Canterbury, "Fides quantum intellectum," ang pagtuo nga ning kamot pagkabot sa kahibalo. Si matud pa sa atong Ginoo diha sa Hoseas 4:6, "Ang akong katawhan nagunog gumikan sa kakulang sa kahibalo." Muna ang maigsuon o mga nila nga angay o angay ng Diyos na kita magtuki sa kamaturan. Musandig sa panunlo sa atong simbahan. Kaya, not to mention lang, no, sa laing mga community, although katoliko sila, apan ang ilang baruganan o mga pagtulungan sukwahi na ngadto sa pagtulungan sa atong simbahan. Na ko yung encounter sa pagka charismatic mission. Namatod pa niya, "Why hindi yun makaluwas? Pagtuo lang." Doon na po yung usa, "Why hindi yun makaluwas? Gugma lang." Asa may husto na magmang ito. Dili pagtuo lang ang makaluwas. Kung dili, matugpan ni San Pablo, ang pagtuo na nagabuhat pinaagi sa gugma. Magunsa man ang imong pagtuo kung maritis ang dako. No? Libak dili, libak dito. No? Kismis dili, kismis dito. Inapilis mirasol. Sulsol dili, sulsol dito. Na, maluwas na dana. Ito ba, dili inap na mutuo lang ta. Ulo lang ta mudawa ni Kristo. Nga, wala na. Matag pa ni Kristo, kung may gugma mo ako, tumaan na akong sugot. Lord, na si Kristo mo may nagtukod sa simbahan, musandig ka kung unsay baruganan sa simbahan. Kung kaya ang simbahan mo maghaligid sa karaman sa kamaturan. Kung unsay ang ditudlo mo na itong sundon, dili ka mo adapt sa mga pagtulungan na dili sa simbahan katuloy. So, may son, ang ikat unong nga ang diha sa kaluwasan na kinahanglan ng atong batunan. Ugang mao ang ikapito, mao ang paglahutay sa diha sa gugma sa Dios. Ito pa ni Kristo, "Pabilin kamo kanako." Kay dili kamo makabunga gawas kung magpabilin kamo kanako. Dili mo makahimo pagbunga, paghatag mayong bunga gawas kung magpabilin kamo kanako. Matod pa ni San